Mayong gabi ka na itong tanan, labi na sa mga suking paminaw ni nga itong stasyon. Tawagan lang ko sa pangalan nga Jerry, lumad nga taga syudad sa Sumpo. Kini nga akong problema karon, kapahin kini sa ako ang hinigugma na si Julius. Hilabihan siya kasiloso. Bisan pa man o mag-istorya lami sa akong amigo, kay lagi gipanganak tang disiplinado sa atong mga ginikanan, mantigo jud ko nga mo respetar sa akong mga kaila. Apan wala na ko damha, Kuya Chris, nga gilain nagsabot sa ako ang hinigugma nga si Julius. Nagsilo siya nga to ni Punggo. Ambot pa nganong silusan niya si Punggo, naunta dili man siya gwapo. Pero akong istoryahan si Punggo kabahin sa silos nga gibugna sa ako ang hinigugma nga si Julius. Ningon si Punggo nga pasagdi ilang ka na siya, total wala man tayo gihimong dauta. Apan sa ngadto Kuya Chris, sa ngadto nga imbes nga mo kay si Bunggo kanako, padayon ang iyong pagigsuot sa kuha. Hangtod nga wala na ko tuyuan, may niturok nga pagbati ngadto ni Bunggo gikan sa akong kasing-kasing. Kini nga akong problema karon, wala ko masayod kay sa unang panahon na wala pa kini si Bunggo. In love kay ko ni Julius, kuya. Pero karon kuya, amot pa unsay nakita na ko ni Bunggo, siguro sa inyong pagkamayong tao. Dili man po siya gwapo, pero mayo kay siya kuya. Sa panahon nga nami break time, matag siya na ko pagkaon. Magstoryahay mi, mura o nabaling nga akong kasing-kasing ngadto kang Bunggo. Siguro sa silo-silo si Julius nako, nuwagtam nga akong gugma ngadto kaniya. Mao kini nga akong pasawan kanino karon kuya, ug unsay akong angay buhaton sa nitabo nako karon. Maluoy ko ni Julius kay pilugan na sad mi, pero ni patigbabaw ko yang akong gibati ngadto ni Bunggo, bisag dili siya gwapo. Kini nga akong problema o kini akong suliran, Jerry.